hadlok ng words. Ganingon siya, not everyone who says to me, Lord, Lord, shall enter into the kingdom of heaven. But he who does the will of the Father will enter. Saan na siya? Dili ang tanan nga nagtawag kanako o Ginoo, Ginoo. Everyone knows the Lord, amen? Everyone knows His name. Iyang pangalan, Pastor, si Jesus. Gani, Pastor, kada na ay mo kan, in Jesus name dayon ko, Pastor. O sa may kalahian sa ginaingon ni mong giyawa sa unang panahon. Kung kada dunay mga butang may tabo, may ingon ka, in Jesus name. O sa mga panghadlok nga lang signo. The Lord said, thou shall not use my name in vain. Dunay mahitabo sa tuwa o dunay kanang mga paghitabo nga hapit. Giguhit ka ni Lord, reminded ka. Sometimes, lahi ang atong pagsabot. Sometimes, kanang sayon kay nato ibuka. But siyang tao, so, dali tumingon ka. Nagigugma ko sa Ginoo. Pero pag abot sa liho, dili makita. Tinood. Tinood. Mangita taong nga Antichrist. Pastor, karong panahon na, daghan lagi kay Antichrist. Daghan kay Pastor, makita kay Pastor, mauni ilang trabaho, may ilang trabaho. Igsuon, estudyante ka sa tidoon. Ang Antichrist, posible ka nang naglingkod sa lingkuranan mo. I will tell you why. It could be that man or woman who sits on your seats could be the Antichrist. Masa mo ba sa pagkala? What is the meaning of Antichrist? Antichrist meaning against Christ. Sa dihang gidumtan nimo imong igsuon. The Lord said, forgive who trespass in you. Nuri nagpasakit nimo. Kinsa pasayloa katulog. Nakapasakit nimo. Iampo sila panalangin ni siya. Pero ikaw, labot ko, Pastor, hindi na po makalitan lang. I tell you, you are the Antichrist. It was the one of Christ. Imong be against. So kung naay makasala, forgive dayon. Nga naman, sama na siya sa samad, nga mo igo sa imuha, nga pag di ni mo natambalan, magnang-nang na siya. Magsakit, una anak, suko pa lang ka. Hantod anak, lagot na ka. Sunod anak, magdumot na ka. Pagkasunod anak, lamig siyang kumutong Pastor. That is, mo na'y hagdanan sa kasukong sa tao nga mo palayo sa Diyos. That's why ngon si Jesus, even ang mga worries na to. Why I talk this? Because it's contrary. Sukwahi siya sa giingon ni David nga ang Ginoo maoy akong bato. But pasabot pasukuranan. Foundation. Mabitaw kaning foundation aning building nga gilubong yun na to ug naay bato sa ilalo. Daghang mga bakal dito nga naglukot gipanghikot. Bakal ang pataas, giputos pagidog sa minto para magsilbing ligon na pundasyon. How about your faith? Did you put the strong foundation of your faith? Jesus, gingon ni Lucas sa sinulat nga buhat. Nga ang ilang isalikway nga magtutukod. Ang bato nga ilang gisalikway sa magtutukod. Nga ilang giisip nga walay hinungdag bato na himo hinuon o pinakalabaw nga hinungdag. Kinsa to, pagsunod sa bersikulo nga to, si Jesus ang ilang ihisgutan. Jesus is our rock. Jesus is our strong foundation para parehang hari. Ibutang kang Jesus sa gidso ng imuhang pundasyon sa iyo.